Hello, may Mars. Malipayong adlaw igpapahulay. Kumusta ang matausa ka nato? Madasigon ba kita karong adlaw alang sa pagdaig ug paghimaya ni Amang Yawi. Kay dili karon atong adlaw karon nga igpapahulay nga dapat natong igahin ni Abayawi lamang ug wala nay lain pa. Biyaan na to ang kalibutanon mga may Mars kay gitagaan nata ni Amang Yawi og unom ka adlaw. Ug usa ka adlaw lang iyang gipangayo mao ang ikapitong adlaw ang igpapahulay alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang atubangan. So naa ko'y nakatunan mga may Mars no sa ato ang leksyon sa atong Bible quiz kagabi sa Deuteronomy chapter 11 to 15. Na ako'y tulo ka pulo nga na-highlight ani mga may Mars. Una, ang pagpili, pagtuman, pag-alagad, pagbalaan, ug paghatag. Una, mao ang pagpili. Sumala sa padayon nga pagpahimangno, pahinumdom ni Moises ngadto sa katawhang Israelita sa dili pa sila mo tapon sa sapa sa Jordan. Una niyang gipasabot mao ang pagpili. Unsa may bot pasabot? Kanunay ang pagpili ni Amang Yawi. Unahon siya sa tanang higayon. Kay basin inugabot nila sa yutang saad, sa pagtunob nila sa yutang saad, makalimot na sila ni Aba kung naa na tanan didto sa yutang saad. Mao na ang kanunay niyang gipahimangno. So wala pa siya mamatay, so wala pa mutapon ang mga Israelita sa sapa sa Jordan, nga kanunay niyong pilion si Aba, labaw sa tanang butang si Aba kanunay ang inyong pilion. Kiduhang pulong ako ang na-highlight mao ang pagtuman. Dili lang tuman-tuman nga nagsulod ta og ida o simbahan apan wala sa kasing-kasing si Aba. Kay diha magsugod ang pagtuman ni Aba kung kinasing-kasing ang atong pagsimba niya. Dili na nabugat. Gaan kayo na nga tulumanon sa atubangan ni Aba. Kay diha nagsintro ug nagtan-aw si Aba sulod sa atong kasing-kasing. Ikatulo, mao ang pag-alagad. Alagaran sa Amang Yawi sa tibuok nimong kasing-kasing sa labutan. Kusog, mao na ang gikinanglan ni Aba. Walay lain nga gipangayo si Amang Yawi. Sa matag adlaw, mao na ang ato ang obligasyon mga may Mars. Ug ang ikaupat, mao ang pagbalaan. Magbalaan ta kanunay sa atong kaugalingon, sa tanang higayon. Kay diha napakyas ang mga Israelita sa ilahang pagpanaw. Dila sila napakyas. Kay puro na lang bagulbol ang mugawa sa ilang baba. Ug mao kana ang sulod sa ilang kasing-kasing. Apan kung ana ang pagkabalaan nato sa kanunay sa matag adlaw samtang nangalagad ta, kana kahimutan sa tubangan ni Amang Yawi. Ug ang ikalima, mao ang paghatag sa kinasing-kasing. Kaapil dito sa pahimangno ni Moses sa Deuteronomy chapter 11 to 15. Sa iyang pagpahimangno nga ang paghatag, kinasing-kasing nga paghatag. Apil na dito. Tanan niya ang pahimangno, pahinumdum. Naa na dito. Unsay atong pwedeng maaplikar karon may Mars? Sa ato ang pagkinabuhi. Pilion nato sa tanang higayon, sa tanang panahon. Si Amang Yawi, ang pagtuman
sa iyang mga balaod ug pag-alagad kaniya sa kinasing-kasing ug pagbalaan sa iyang atubangan ug sa iyang pulong sumala sa Torah nga iyang gihatag sa matag usa kanato ug ang paghatag sa kinasing-kasing sa tininuod. Sa kanunay atong maaplikar dili pwede magplinastik atubangan ni Amang Yahweh. Dili igo nga present ka diha kada Syabat sa ida apan wala gibutang sa imong kasing-kasing si Aba. Ug ang paghatag ako nihuktukan apil na diha. Ang kay Aba. Apil na diha sa pagpahinumdum ni Moses nga karon atong maaplikar usab samtang kita nangalagad ni Amang Yahweh. Mao ning ako ang mubo nga nasabtan mga may Mars. Ug hinaot nga samtang nagpadayon kita sa ato ang pagtuon sa balaang kasulatan sa mga pulong ni Aba nga sa hinay-hinay diha dili man diha dayon ma sentro pero sa hinay-hinay mabutang ginato sa tinuod anay nga kinasing-kasing si Aba. Kay ang tanan igadugang ang tanan gaan basta si Aba maoy number 1 nga sentro ug dili nato himuon nga ikaduhang priority si Aba. Isentro na to kanunay sa tuang pagkinabuhi matag adlaw si Aba aron ang panalangin ug ang kalinaw maanaa kanato sa kada adlaw nga atong pagkinabuhi ug tanan gaan ang atong pagkinabuhi ug ang pagpangalagad ni Aba. Dalagon si Amang Yahweh saka walay katapusan og si Rabbi Yeshua. Hallelujah.